Ah, kini magdali kita. Excited ta kayo magkita-kita sa uyab. Ah, tumiagi oy. Saan to yung papa mo to nga? Ganahan sa magpagakos niya, nag-anana bas lubot mata iyang papa. Gaduda jud siyang papa da. Mura mag naay tinaguan ba, mura mag binabay. Ha. Pero bahala lang kay karon gasabot man siya mis akong uyab. Adto mi sa unahan, adto mi sa kalibunan, di na sud sa iyang balay kay dito masakpan siyang papa. Pero karon ha, kane paksit niyang anak ron kay yang amahan murag wa man siguro. Tuon ko. Ay, magkita na kayo sa akong uyab dito sa may kalibunan dapit nga kagsagot ni Abtang Papa kay atang ni Agi sus gipatago-tago pa ko niya. Sige pa ning pulit kay ganahan pud akong papa pud oy gusto siguro motilaw sa akong uyab guro. Ako ko masundi. Ako siguro ito kabantay kay nagkaukaw gid ko hindi ko Sana nakitaan. all. Nagpaabot siguro na akong uyab. Ay pa. Saan na akong papa mo nagkita ra jud ko ani. Bayad na siguro na akong papa. Ah, adi po siguro eh kung bayad pa di ko mataw aning kalibutan nata. Wala akong uyab eh. Paalam sa papa diha eh. Ano lagi nga nakaw? Nagtugtog siya nagkuha ko pantay niya ba? Nagdali-dali pa. Nagbagbag pa. Aron ingnon niya. Adto ko siya sa unsay iyang natuan. Nagkaukaw pa aron di mailhan. Nagtuo siya kuha ko kabantay. Wa kini siya matagam day. Wa ko'y gusto atong laki ha. Kay katong laki ha mo iyang mabana. Perti tong dakuag bunal. Nya, Sana sakto ra to sa all. Naipog na patakwan niya. Sus, tungod lang sa kong anak ako ning buhaton na tanan. Pero di mahimo nga dili ako'y mauna. Kay wa pa ko niya matirahe. Ako na siya sundan. Di ari amo gisabutan mga mag-apon dari. Pabut-pabuton. May dikit ningaw. Asa na karon? Wala. Uy. Asa kay kay anak. Wala sundi si mo papa. Wala pa. Kaon ka unti kong ilhan gani. May sakit. Patay ma, dayon na itong plano ron. Nga na ko paliwat nimo. Oh, patay. Nya, katong dito sa inyo ha, ba na unsam mo papo, eh, katong, siya mo kung nagakos noon, agi ka na. Matay ka ni mo papa. Naadyo ko'y kaduda, nagduda doon ni mo papa. Eh. Sa daig. Pagakos na ko ba? Ning anana mo sa lubot. Igwad. Igwad-igwad rin, unsam to ni mo papa. Eh, sus, Wa mo ko bantay ato kay nagkuog ko to sa habol. di ba ka napayot mo papa, no? Di ko siguro eh. Di sa mataw sa kako ning kalibutan ka. Nya nga naman to nag-ana man siya nako, be. Ay, nagkunas pa ko ato manaon ang ato buhaton nga bilad gro. Talabiya, ano nga. Aron makaliwat na ba? Sus, matay. Ah, sus, matay. Talabiya ka ba ni mo? Eh, sus, Nya, ato nga sugdan. Okay na. Kaya gusto ka maliwatan. Oh, gusto. Ah, Unsay maliwatan? Unsay maliwatan? Noy, noy pa. Ikaw si Nenoy. Ikaw ang nakakag-ingat, ikaw. Nga dili na, mauna nagkaukaw, nagbagbag pa ka, nagdagandagan ka, nagtuo ka, wa ko kabantay. Ikaw, sabot di ka ani akong anak, ha? Abi man akong walay. Ikaw, wa kang sunod imong dugirman. Ay, dugirman ako. Sus, bida nimo. Ikaw ba? Sus, jam, Man pa. imo man anong imo man gipili? Tawon. Ala, mao di. Mao di pa sa kusoko de. Kay gusto di kay ikaw ang muuna. Dili gay kay dugay na kay kung naibog mo. Sino sa naman tayo mo papa. Ganahan ni kwan ni ngayon. Ayo inana pa oy ako lang una. Dili gay. Kung mintras haron nga di ka magmahay sugot ka. Nga ako sa imuhang unahon, human siya akong anak kaya ako may amahan. Sus, purya gaba. Sus, di ba tao Lain pa, lain kay na pa. Pagilunggan tayo pa. Masilbi kung dili ka. Andang ka mga sawa namong duha. Kay ikaw may among himuong bana kay wala na sa ko'y bana ron. Nataora ka day gumikan sa kong damgo. Tirahin ako!